Grabe naman, sad. Miabot na tag-30 kay Sina, ha? Sige, balik-balik. O paghapon, perfect. Mamatay ko ninyo, eh. Mamatay ko ninyo. Rick! Direk! Narako! Direk! Pahuway una ko kay mamatay ko ini. Ikaw una din, ha? Mutiwas pag-shooting mo, Sina. Mamatay ka din, eh! Ha? Ako, Direk? Pag-churik ba? Di naman mong kamutuon ako, Judy, oy. Sugod lagi, ugma. Ako na yung mamay direktor sa among gishoot, aron mahuman na ni. Assistant director ka, unya ikaw na motiwa sa shooting? Si Direk mo ay nagbuot, kay ganin na, katakiho na siya. Kuyawan, gani ming tanan. Grabe na, sakang dugo, Anya, mominto ng imong sweldo, Oh, anak. natural. Ang sweldo ni Direk. Mo na akong dawaton nga sweldo. Yati susod ni mo, bilibang yun ako ni mo. Idaghana na yun ni mo, gipaangkat ka na. Kita na sa mga lahi ko, iya, manibirek, ha? Oy, Master Reke. Master Reke. Master Maki. Maski, ha? Ay, kuga pila-pila na. Pangka na, ha? Master ba ka? Master. Rector mo ka, ha? Daghan kay extra may nilab ni mo na. Labi na ng mga bago diha. Oy. Kanang mga gikan sa, sa inyo, ha? Gikan sa mo? Si inyo ba? Mga na din ha? Inyo, birahan din ha? Oy, di ko parehas mga master, ha? Likay ko, ana, master, kay dako ara maglawas ako asawa. Kuyawan ko, bali-balian ko, ana. Bali-balian ko sa kong kabukugan, ana. Ay, kinakulawas itong asawang Gulyat Rodriguez, Nangunay. Pag di gusto, maraming dahilan, pero pag gusto ay maraming paraan. Master! Ready na ba mong duha? Duna, Oliver! Oy, tingog mo, oy! Hindi na, Direk. May Direk, guys. Sige. Oy, Duna! Ready na ka? Ha? Oh, yango lang. Sige. Okay. Istoryahan, pero tanaw kang doon na. Okay, ready ha, Duna, Oliver! Ano ba, hilom niya, master! Magsugo na ta! Okay! Ako'y director! Lights! Camera! Action! Cut! Very good! Good take! Woo! Oh, kapuya! Nahuman na yun! Mo, isin na yun! Mo! Nahuman na yun! May kay na uli na karik. Panyapon na. Wow! Kalami sa pagkaon nga nasa lamisa! Pinangga kay kasa kong inahandong. Siya'y nagluto. Uy! Niyas, mama? Rick! Mama! Oy, di ana di ay kakaon na do. Pamin ako, mami. Makaluyan ka sa Diyos. Pamin ako. Mukaon yung kuma. Uy, kay basta ikaw magluto. Sure ginang lami kaya na. Ay, labi man pod manglutos Judy, di ba? Maliwat kay siya ni mo. Rick! Na. Ricky Garing! Ricky Garing. Doon na di-apply ka. Katong master? Doon na di-apply pag-artista ba? Uy, mo ba? Gusto mo na? Guwapa? Bata mo? Ay, mo mga gadahan. Ato na, master na. Tapos gawas. Tuwa dito! Dawat na ko, direct. Dawat ka. Ay, uy. thank you. Hello? May kiss mo gukas akong lips. Master Maki. Cancel lang sana itong shooting, ugma, ha? Sige lang. Ricky na master! Ano man, ha? Ano, direct? Kuan. Klaro kayo mga mag-uwan, ugma niya, magbaha. Klaro kayo ng pattern, di mo. Kabantay ba ako. Kabantay min tanan kaya sweet kayo ba itong duha ka itong bagong artista nga taga-Barili. Kinsa? Katos ka! Master! Ayaw palag, master! Sorry, direct ha. Dili ko mo ubaning mo ugma kay loyal ko sa kumbana. Dili ko gusto makasa. Mo, bakat? Kung mo na, pagtunga next week ha, sa shooting kay ipapatay na ko sa writer ang imong role. Ha?
Ayo, ano, Derek? Uy, Ay, papatay na. sige na lang, mauban ko ni Ay, mo ay, sa ay, motel. Dili, lagi mauban ko. Paapila lang gyapon ko sa shooting. Naaram din na. Sige. Okay. Ugma ha. Cut. Asang inyong location sa shooting, ugma rin? Sa Tagaytay. Layo agod. Mani, naa sa isina, Tagaytay man. Lain sa kayo, adto mi Tugbusay, nya Tagaytay, di ba? Mabash mi ana sa mga mananaway. Mga usa o duha kasi mana mi dito, Judy. Dugay agod ay ninyo dito sa Tagaytay, sa? Uban ko, tagay-tagay ka. Tagaytay. Dili tagay-tagay ba nako? Okay. Love you, Kat. Uy, Rick, ayaw una pa. Sige na, kagidang bukat. Nag-iman-init. Dali na, hindi na Rick, tay pasari. Nakonsensya ba ako? Sino ko, Uy, unsa man ang imong gibuhat? Rick, palamihan ka mayo. Kanang, kuwapan mo matilayo sa imong bana. Sa mainit. dugay na ko ako makatilaw ini Rick. Tugod sa kahimtang sa kupanya. Rick, sukad may tubig ang iyang utok. Murag na balik pagkabata si Tintoy. Uyan ka biskot ang imong bana. Ang atong biskot ang karon niya pedilis mo kayo. Ricky Bangis. Rick. Ricky Bangis. Kat. Ricky Bangis. Garing. Naunsa man ko. Di man ko makatog nga awa sa akong tupad si Rick. Di po may mong manawag ko niya kay nag-shooting ra ba sila. Ay, kabuton ko nilang gyud si Rick, oy. Nga maunay mo una o panawag na ako. Pugson ko nalagpiyong ning akong mga mataron makatog na lang ko. Tagbaw, ha? Tagpo kaayo. Grabe yan mo mudag sex. Uy, mura tsukag tinuudog si Gary. Ay, si Gary, si Ricky. Kinsa mo? Mura bagwa na'y ugma ba? Si Ricky garingging ko, no. Sorry. Sabi ni mo, Kat, no, guwapa mo ka niya, nindot kay kaglawas, murag kag dancer ba? Wao na gid ni. Di na ko gusto nga, maadto pa ka sa laing lalaki, ha? Oh. Ako yun ay handler ni Muro na. Yes, Ricky garing. Oh. Nauli naman lagi ka. Oh? Usa ka semana ra day mo dito sa Tagaytay. Dali rin na human ang shooting. Ay, kakapoy. Kadiyot. Murag, luya lagi kay ka. Ay, gikapoy ka sa shooting. Suod sa usa ka siwala, Judy. Magaling kang kupal ka. Kun mao. Ay, sige, katog na sa tong kwarto ka. I-on ako ang aircon ha. Aron nindot ang imong katog. Dali ang hinanok ni Rika. Kaluoy sa kumbana. Naningkamot siya trabaho alang siyang pamilya. Nagpag-o na kit siya. Kaniadto, stressed kit kay ko siyang pagkahimapay. Pero nausab na kit si Rick. Kay pamilya na kit niyang iyang yuna-una. Rick. God. Nagyaw-yaw nga na siya uka. God. Taman si Rick. Akong pukawan, be. Rick. Rick. God. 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 Ta. Gisagpa ko ni mo? Kinsa ng kat nga gisigihan ni mong tawag, ha? Mibalik na sa kasi mong bisyo, ha, Rick? Ha?
Unsay bisyo ba? Nga naman di, natuging tao, unsong ka. Kesa nasigihan ni mong sangpit o kat. Oh, Imo na sa nang bagong babae, no? babae ko taon. Basig dagdam gugog, kat! Ano ba? Unsa? Direktor gugo, kat! Ano? Sus, pastilan ni mo, Judy, oy. Ay, nagod pagduda na ako. Natural naman na. Daman noon ko sa akong trabaho. Direktor gugo. Muna akong trabaho, magsigig-sagit o kat! Kat! Ano ba? Hindi magkamusabot, oy. Di ko mo ni mo. Oh. Kung kat nga kat sa shooting, dili ka mo ago, kanahana ka. Nag-ago, di ko, Judy? Mo lang? Klaro kaayo, nagbisyo na sa ning akong bana. Gidaman nga nag-ago, nag-mention pag nga kat. Babae gyud ni niya. Di na gyud ko mailad pa sa kumbana nga dukirok. 15 misyon jud kog balik ni Rick, oy. Huwag kasama ang kaagi ni Judy. Diniling tulumanon. What's the style? 15 misyon style.